DXDC Radyoman Report. Ang ay lamang nga mag-face mask ang mga estudyante diha sa eskwelahan aron nga malikayan ang takod sa mga sakit nga misiaw karong panahona sama sa ubo ug uban pa. Sa pagkikinabi sa DXDC RMN Davao sa Davaoenyo nga si Josephine Ganya nga taga Barangay 76-A Bukana, yang gisulti nga ang iya mga apo nagasuot gayud og face mask sa eskwelahan, ilabi na nga uso karon ang ubo nga posibleng tungod usab sa pagbag-o-bag-o nga dagan sa panahon. Masakit yung mag-face mask. Pero face mask man gini sila. Dahil para dili masak namang takot-takot ng mga kuhan karon kay usom ko kay ubos-ipon karon. Kami gani po diri mga pagaw na gani. Matudusab sa netizen og usa ka inahan nga si Digna Gozon Bahan, iyang gibutyag nga napaabot na kanila nga maginikanan ang maong direktiba diin nakita usab niya ang importansya sa pagsuot og face mask aron nga malikay sa sakit ang iyang anak. Una niini nagpagawas og direktiba ang Davao City Health Office sa mga eskwelahan sa pag-awhag sa mga estudyante o mga personahe sa eskwelahan sa syudad nga magsuot og face mask tungod sa nagataas nga insidente sa viral respiratory illnesses. Samtang suportado usab sa Department of Education kun DepEd ang direktiba apan ilang gipasabot nga dili mandatory ang pagsuot og face mask ilabi na ni atong walay simptomas sa sakit. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. RMN News Diretso Balitang Metro Davao.